Hi guys, welcome to my channel, Mama Dils Vlog. Karon guys, ako umong pakit-on sa among kanang bago nga dako na kaayo. Dako na jud kaayo ang akong bago guys, oh. Pero wala na udlot, kadili na panahon sa ting udlot guys. Pero nakakuha lang ko gamay among giutan. Pero dili jud yun, oh. Ang kuano si Kwame guys, namuwak na, sige nagpamuwak unsa. Nakautan na jud mi guys, amo nang gipangkuha ang mga bunga niya. Dako na kaayo ang among sikwa dire. Sa naman. Nasa kata guys. Na sikwa na mo. Pag upa na mong gikuhaan og bunga. Wala daghan wala maday may hapit na mamunga diha guys, oh, sa ibabaw sa lubi. Habog lagi. Kaya na siya nakapupo na may ani og 5 ka bunga guys. Amo nang giutan. Una na may agamong mga rambutan guys, oh. Katong ipatanom na mo. Nagkana galing ka na sagbot lagi guys, wala pa na mo mahinlo eh. Gusto lagi may mahinluan na ni. Pero kami kwarta nga ipasuhol sa paghagbas. O nga buhi na sila guys, oh. Mga rambutan na mo. Nagkani kaayo guys, pila ni kabuok. Basta kadaghan na lukop-lukop ni. Ang yutaan ni og mga prutas. Nagko na sila guys, oh. Guys, oh. Mga prutas na among gipatanom. Nagko na. Ang among mga mangga nga dwarf pa bari mga mangga guys. Na burag apple ni mga bunga, oh. Na pagka red. Ano among yuta diri guys na may mga lubi. Ano na yung mga kahoy. May bago na mo nga dako. Marambutan. Ang kahoy guys. Kung magbayam eh. Na, diri ra may mutol. Pero na pa may mga kahoy dito sa lasang-lasang na lagi guys among juta dito. O anay nag-atiman. Anay nag-ama. Among bago. O among sikwa nagkatay-katay. May lubi. Na bunga rin sa sikwa diri guys, oh. Mga bang bunga ani. Basta ka nakautan na jud mi ani guys. 5 na ang napukuha na mo sa among sikwa. Guys. Sus. Git na punta sa mga buwak diri guys. Pagka anindot jud sa mga buwak. Kaya lagi guys, giuwan. Kara palistag ko kayo uwan guys. Wala na jud may buo sa among mga tanom. Ay tambis ako na kayo. Cardboard. Cardboard nila ni. Napukoy cardboard lan anay. Guys, oh. Lain nga klase nga cardboard.
giant nga milyona nga milyonani niya nga na milyonani dili ni siya milyona milyonani. See you, bye. Next vlog. See you next vlog. Love you all. God bless you.